So mga binati na kong mga kaigsuunan diha kang Kristo, mayong adlaw kanatong tanan. Ugmang adlaw Pebrero 14 mao ang kapistahan ni Saint Valentin. Kinsa man ay maigsuon si Saint Valentin ug unsay kahulugan sa Valentine's Day. Alang sa kasayuran sa kadaghanan patong hatagan kini maigsuon ug mubo nga pagpaambit aron nga atong aron atong mabantayan ug atong mapaambit ngadto sa uban. Ug labi na sa mga ginikanan nga kinahanglan nga masayod niini aron atong ipaambit ug atong bantayan ang atong mga anak. Ilabi na og mga adlaw. Kimatod pa sa istorya sa uban basta Valentine's Day, mapuno ang mga lodging house. Mapuno. Kay adlaw lagi sa gugma. Tinuod ba nga pinaagi sa ana nato mapakita sa atong partner ang tinuod nga gugma? O husto ba ang gibuhat sa uban nga bisag dili minyo mag-uyab pa lang mag-ana na katungod sa gugma? Mao ni maigsuon ang atong bantayan ug ato ning paambit nito sa uban ug atong sa mga ginikanan aron atong bantayan ang atong mga anak. Alang sa kasayuran sa kadaghanan sa kadtong pamasayon, kining Valentine's Day mga kaigsuunan ngalan kini sa usa ka santos nga si Saint Valentin. O kining adlaw mga kaigsuunan mao kini ang adlaw sa gugma sa atong kaugalingon, sa atong pamilya ug sa atong isig katao. Si Saint Valentin mga kaigsuunan usa ka pari sa Roma kaniadto. Matod pa sa kasaysayan, si Saint Valentin usa ka pari sa Roma sa panahon ni Emperor Claudius. Si Emperor Claudius mga kaigsuunan matod pa sa kasaysayan nagdili kini siya sa pagminyo sa iyang mga sundalo o sa mga tao kaniadto. Nagdili siya nga dili pagminyo kay mas maayo pa daw kuno ang sundalo nga dili minyo kay maka-focus sila sa ilang pagkasundalo. O kini si Saint Valentine o si Saint Valentin mga kaigsuunan naghimo kini siya og sikreto nga buhat nga mao ang pagpakasal kanila alang sa nagkahigugmaay. Og gibuhat kini ni Saint Valentin mga kaigsuunan, gikasal niya ang mga sundalo kadtong sundalo nga adunay gigugma aron makadawat og sakramento. So nagpasabot kini mga igsuon nga ang pagpakig-ana nagkinahanglan kini og pagtugot og pagpakasal ngadto sa simbahan. So ang gihatagan lamang og authority sa Ginoo mga kaigsunan nga mag-ana kadtong kinasal sa simbahan. Simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo kay aduna kini sakramento nga gihatag sa babae o lalaki nga magkahigugmaay aron mahiusa diha kang Kristo. So usa may og dugang paniana mga kaigsuunan, usay kalahian sa kasal sa huwes ug kasal sa simbahan. Mo ni ang atong ipaambit dugang nga pagpaambit. Matod pa sa usa ka vlogger nga abogado sa Cebu nga si Attorney Buen Alguno. Usay kalahian sa kasal sa pare o sa kasal sa huwes o kasal sa simbahan. Parihara. Valid ako na maigsuon ang kasal sa huwes o kasal sa simbahan. Valid siya atubangan base sa atong balaod. Pero mas maayo pa ako itong makasal sa simbahan. Kaya doon ay panalangin sa Diyos. So nagpasabot
nga ang kasal sa simbahan adunay panalangin sa Dios. Aron matawag nga dili immoral sa mata sa Dios ang maong pagpakasal. Kinahanglan nga magpakasal sa simbahan aron mahatagan og sakramento, aron makadawat og sakramento og panalangin ngadto sa Dios. So ang kanang kasal mga kaigsuonan sa mga pastoy, sa mga pundok nga nagpatukod og tao nga nagpailang nga church o nagpailang nga iglesia, valid ba kini atubangan sa Ginoo? Ang tubag dili. Invalid ka na mga kaigsuonan sa mata sa Ginoo. Ngano man kay wala man sila sugua sa atong Ginoo. Nagtukod sila og kaugalingon ng pundok. Ug ang kanang maong papel nga ilang gihawakan mga kaigsuonan mao kana ang aprobado na siya sa gobyerno. Kung ilang ihandos na siya sa munisipyo o sa ato ang kung asa kita na nahamutang, valid na siya. Pero sa mata sa Ginoo dili. Mao nga ang simbahan Katoliko, kung magpakasal kita sa simbahan Katoliko, valid kini mga kaigsuonan. Mata sa gobyerno o mata sa atong Ginoo. So ang Valentine's Day mga kaigsuonan, naghisgot kini sa gugma. Sa matuod nga gugma, dili ang immoral. Pagbuhat og mga sala nga mag-ana bisag dili minyo o dili kasal. Usa ka na ka sala mga kaigsuonan atubangan sa Ginoo. So ang proper nga buhaton aron nga maghimong pamilya, pakikusa sa Ginoo, mudawat kita sa maong sakramento, sacrament of marriage, sacrament of matrimony. So si Saint Valentine o si Saint Valentin mga kaigsuonan, gipatay kini siya sa Pebrero 14 tuig 269 AD. So klaro mga kaigsuonan no, sa atong bubo nga pagpaambit mao kini ang kahulugan sa Valentine's Day. Dili nang punon ang mga lodging house. Tuwa dito mga kabit-kabit, mga mag-uyab nga di pa kasado. Mao kana ang mga sala nga angay isulod og impierno kung ini kamatay dili makumpisal. Amen.